Ito, pinuto ko to. Hi guys, majong buntang ninyong tanan guys. Ako na po ni Zilin Girls. Kamusta namong tanan? Daghan kayong salamat sa inyong greetings about sa kanang ahang pagbubuntis. Salamat kadyo ninyong tanan guys. Daghay di makatuo. Kay dugay kuno kahadyo na buntis. Taas kuno kahadyo kanang naigap. Kay kuha na mong good sigiyan. 15 anyos na sigiyan. Karon pa po ko nabuntis ug kanang naikuan. Balik malansa sa ko daring kuan ni giyan guys, uniform. Nandiya gi-invite day ko nga ti Ruby nga padtuon kuno ko sila kay nalagi kunoy gamay salo-salo about dato sa pagkuan ni Nicole. Kina kuno pining invite ni Janingan nga padtuon kuno ko ni Ate Bibi. Kato nang invite nila nja. Hindi sa ko maglakaw-lakaw guys kay lain pa ning ang pamati murag pirmi pa kong dagat nang pudyo sa ko kuan guys bye kuni ja pa nakalakawon kay kasi kuno matagtag. Salamat na laman ni Ate Bibi nga nag-invite nga padtuon mi didto sa kananay Oslo pasensya natin nga di sa ako makaadto kay kapoy pa ningang kuan lawas bagat nagang o pirmi kapoy mingkoy pahawa lagi da mingkoy Wala ko putong budget. Dapat na. Ako putong budget. naguwa na pod. Diyan natin nga ako kay dagka kadyog mga bugas sa hang likod na nubo man jud ganing kinaas likod wa danis kan ni hang naong pero naman yung danis ang naong pero wala siya ihap ra ba di pares ang likod nga grabe pa medyo ganis sa hang mga dani medyo ganig hang dani nawawa na pero danis ang likod dani ay daghana manakukuan guys pamalansa. Nagdangag day ko kuan guys, kamuti gahapon diya. Mo niyang ipanihapon gabi eh. Yung iparisa na ka ng kuan buwan. Ito na yung kanon guys. Hi guys, good morning guys. Kamuti na po. Buntag pa. Nabot day ka. Nangutan ra ko. Sugod na siyo. Nabot man. Nasa ko nagpakita na mo. Ha? Hindi mo pakita niyo? Eh, tatulong pakita eh. Kantakuan guys, kamuti. Hinatag ra ni sa namukuan guys, tiyuhin. Salamat ni Tiyo Inting. Tagaan kamuti. Yung saging. Dadaan day may gahapon ng saging. Dagahan. Ang saging nga. Isa green pa mahinog na ba? Open
Yun mo man. Inam takwan guys, ini. Ayan. Mananaw pa kung tagpila ng box sa gatas na amnam karon. Kaya sa una sa nagbuntis ko ni Gian, first semester kay naginam naman ko ka ng nayamnam na gatas. Kaya lami ko na pang brain development sa bata. Kanang gatas nga pambuntis. Siguro guys, kay kaluoy sa Ginoo, sige yan, apil magpusis mga tap. Kinay siguro na. Diyan guys to aga luto. Dili gulay ang sudan ni Giaron guys. Kaya ano ito gulay. Mainit na guys. Kamuti o gatas. Minsi baho kuan. Like baho gatas. Sama. Like baho. Ito. Sa ininit. Yoy. Okay. Di man inahanap man siya. Mag like baho. Ang murang pakamda di man ba? Ini siya. Di man din ini. Kanta guys, kamuti. Kamuti lang malakas. Mamay lang kamuti kay tamis. Nako, Ha? nako. Yun ay pagin kaon. Hindi na lagi ko. Bakit man? Buti dulu. Kau nak ini kesuai. Kaon na gini ah. Kaon na. Pag mandili na. Buto rin ito. Matubrahan ka. Ito na mahal. So, danigiyan guys, chicken hotdog. May pambawon kay. Hindi nang bawon. gulay. Kami kapalit ko ka na may gulay, kaya nagsimba mi gabi eh. Last mas, sa gamo ang simbahan. Sarado naman nagkanang kuhan mga gulayan dya. Mara man ni madali-dali. Pero usahay raman po yung kaon o ginana guys. Kaya kadalasan gulay magagaya mo ang kuhan kanon. Pero kung nagagay line choice, kaon o kanang ingana. Sinsa na dyan mo sang mood guys. Kaya wako kasabot pa, iba-iba agahang mood. Wala na basta bumiti. Sa una bitaw. Kalit ng kagka. Likoy. Kasi may kuy. Likoy. Kuy. Sa una lagi nagbuntis ko na giyan, kadi lagi ko lubon. Nilay. Bumiti ko. Inuman mo na nga ang dalang kamuti. Asa? Ang kamuti, huwag mo na nga ako rin yung pakaon. Ikaw raman rin ka. Ikaw rin kaon. Hindi karon ngagda na ka. Malinganday ko. Uy, yun kagod. Ano pa? Yung tanawa. Kana na ninyo, kaya di na ko dana. Sa paita ba ito? Ano sa manang daig baho pa? Wala magod. Ano sa ba na yung ilang na wala may ibahugot? Pati giluto na ano ako.
Ito, tinuto ko to. Ito yung ipanigyan sa bundukan. Ano? Ano siguro laing baho mo may makasuka. Palin mo kaya, nabumurin ko. Namin murag daig baho. Agatas. Ang gudi mo rin siguro ng pangamoy. Wala man. Isa naman tao sa. Kaya may gitulig ko ng baho. Ang tao. Ang po. Yan dito mo mawali. Yung tubig ko pa rin tubig. Bibit ba rin lamig? Oh, be, timpla si mama, be. Diyan si mama, tanaw na tubig sa ilasa. Ay, bibra lang taon. Paano na mag-ano naman ka? Dapat mamahal na sa kasi kayo nga, di ka ganahan. Mahal ba tayo? Mahal din Kaya naman. pang mahal noon. Mahal Mahal na. sa inyong gatas. Inyong nalag kuan day. Oh, morning diha. Sinamali. Diha morning. Mama inita. Kuan day. Kanang Minom naman siya. Pero yan, gisaway. inom na akong ano. Walang akong inso. Ang ikalo doon. Ano naman. Injil ko na gatas. Salan. Doon lang sa tabi dyan. Pag ininit man siguro may laig baho. Siguro na Hindi mo tawa. kuha Hindi na. manggod. Hindi mo guday. Papadihas din basta dabong pa no. Ha? Basta dabong pa na. Linghod pa, mangga. Dili di so. Eh, Nge. Samay imong gidugnoon. Ginamos. oo. Morning guys, mga anta guys. Ginsang mini mo. Naman ni kumukanda na kay gibutangan ni mong paminta. Lami yan, ni paminta artikra. Ano paminta nga laig baho. Umot gani kay nga paminta. Sa wakas guys, narajud ko yung manghod guide guys for the past 15 years man Dugay agud ninyo nagkasunod ma. Pagbuot mas Ginoo. Ano sa medyo mong ganahan, budget laki. Laki. Nge. Gaya ka nag-budget? Nga, may paliwanag. Ako may mamumuha nga. Ano ikaw may mamu mo? Ang gat-gat niya lang sa'yo. Pang igat-igat yay. Mumo pa ng pagsusunod na. Sundan-sundan ini mo. Sundan-sundan. Di po di mo na yung sundan-sundan. Mag-date. Dako na kag-edad te. Ning kadalaga na. Kanang tay mga mudaga na nang imuhang manghod basig minja na kadana. Kung magdaga agi imuhang manghod, ikaw minja na siguro kadana angag minja na kada narap pagkagbantay-bantay si imuhang manghod. Magmumo. Di ka magminya daw. Di mas stricto sa inyo anak. Kung mas stricto sa manghod, awa. Bati man ang sobrang istrikto. Pero bang di pa ya mamitar mo. Laki ba kay aron no galiwaros mo magsinumbagay balingaw diri sa balay ni magbaksing. Magsinumbagay. May klaro ni mo.
Nangan man siya nagpray nga babae. Para pares na mo, babae laki. Ano ito bitaw, bagla? Yang anong ingon man kag di ka ganahan babae, lalaki mong gusto. Di ka ganahan nga mo ang mangod babae din gwapa, murag na og Barbie. Baji po, dug makatrabaho ko po. Ang petad mga barbidal. Pero ganahan lagi kag babae. Dagong kay gata kag ginatong dawaton, mamili pa di ka. Hindi ano ningon makaganiha nga lalaki mo ang gusto, di kag babae kay magigat-tigat. Bukong dyan. Hindi na na yung mga bakit. Malabot nga problema sa kinabuhi na Nakay ka istorya, nakay kasabot. Nga na ba? Mas nindot na imo ang mangod baji kay mas maasahan ang baji. O paano agi mo ang mangod lakin siya magyabuya bro, pud ikaw ra gyapon mo Anak ni problema. mong bahay kaya pa yung paskwila anak ako naman trabaho mo ka na. Ikaw lagi magpa-eskwela, sa bantay sarado man pud nimo. Adyo kuing na nga din nimo payabuyabon, pero giti ka magpa-eskwela. Biya po daw na. Ano po yung Problema man kag babae agi mo ang mangod. Magigat-tigat. delikado? Yung mga gwapa ra ba tagkaliwat niya ba? Si gwapa sa iba din. Sa'yo magbubuya. Proud kang imong mangod gwapa. Kaya tang paartistahon. Nga pala, gwapog yung kuya oh. Oh, gwapa imong mangod kay gwapa dyan imong mangod kay gwapo man ka. Oh, ang problema ka gwapa imong mangod kay dang manguyab. Di pa kaganahan. Pwede ra. Medyo kay nag-districto kay kasi mong mangod. Isang sabot na dapat 3 anyos pa ka mo namugas og pato. Aron ko no ma. Dapat ko no 3 anyos ka mauna ko numuhugas og plato gyang mangod. Pagkawit lang ako ni mo dong. Ikaw gani 3 anyos di pa mo gani nga papuhugas og plato. Lahat naman yung dinirasyon karon. Pagsuroy. Puro pa mo gani ka duwa. Pasagdan na mo gani ka na mo sa imong buhaton, di imong mangod di mo ding buluson. Pwede ra. Ingna lamang di ka ganahan na kay mangod. Mood ba kay maglaglag na ikuy-guyo doon nga gaming bata ba? Diyan excited eh. Excited siyempre. Kanon pa. Nako. Ano pa? Ipay ko guys kay nakuy mangod ba? Nasundan pa bikog di na kay mga tiguang naman mo. Tiguang din ng 37. Sama di ay. Managikuan guys, pamahaw. Napakoy nabilin nga ko ano, bagoong dyan pa isa ka mangga. Uy, si ako man ang bagong ikuminitira lagyan. Uy, hao ni uy. Fiyaw na ingon. Hao ning pinalit. Ug ako adi ay ingon man ko ni papa papalit ko. Kaon dani karang tulgon ka. Yan guys. Magduka ka sa skilan. Ug mangga, dabong pa kana nilahang mangga. Ijang reaction sa ijang mangod. Di daw siya ganahag baji. Okay. Yung magdip-dip daw mabulog daw sa bantay. Sinsiya. Kaya ako nagwapa, dagan ko na yung manguyab. Ya, ay sa. Kauntag kamuti kay kasaban na ginagawa kamuti. Kita kram ko na. Damay mabutani. Kamuti labot na nagbunti. Mukha na lang. Tatong pinakpakan mo ka na ka ba oh? Iyo ko duko nung kono ba yung gunatoy trabaho bi. Makaduko ra ba kuno ng sobra sa Di buntis? manggod, tutuo. Nadji magagok kanelas di sa bunkan. Nagtrabaho dito mo bumuhuman ka ba pakano sa mga katulog jud ka. Wala ka di ko kung kaon. Ini ang gudabi mo kan pabita ko niya be. Kasi dyan kaglagan gawa. Nawa man ay hilo. Madug na nila sa mga lason. Napugos na lang ka. Kana na ba? Natay pinahina kanimi pakaon niya. Kana mo yung iniwa may kanay. Bitungol ka ni ka. Nanganong nagpakpak ko man ka. Masayro na sa kung mo delikado ko diri giya. Maipit ko sa mga sitwasyon ah. Yan. Masayro sa ko. Wala ka. Ito mo ano. Layo na ng bukaon. Kaya ginsan na ni mo pagdengag nga laig baho. Ito ni pagdungag ay. Mapareha sa pagharos ni Aliana ba tong ikon mga pareha sa garos sa tong giyon sa pagharos to ni Aliana? Ay, ana, mas alya na magharos oh. Duwa.
Ana magkasalian na magaros isa-isa hun. Ana. Ana isa magaros sarang ka-cute.